karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Mayroong mag-isulti ni mo. Bayan sa unsa man na. Nganong si Claire man ang imong gikuhang bupulis sa mong trabahante nga may-resign? Ug dili man siya. Utukan siya. Haom siya sa maong posisyon. Pero, Kinahanglang magbalik mo si Claire. unsa? Si Claire ang gusto ko nga mahimo mong asawa, Kent. Kuya, Nakabati ka ba sa akong gisulti, Kent? pero dili na mahimo, kuya. Ug nganong dili man mahimo? Tungkol kinagbuwag namin si Claire. Mao nga baliki siya. Dili na ako makigbalik ang Claire, kuya. Dili taon magkasinabot ang bayhana, uy. O gawas pa, dili siya ang babae nga gusto ko ikaubas tibo kung kinabuhi. Wa ko mangutana nimo kung unsay gusto nimo sa babae. Gisultihan ta lang ka nga si Claire ang imong pangasawon kung ganahan ka na magminyo, Kent. Dili, kuya. Di ba sa wa pa mamatay ang atong amahan? Hugot niya gitugon nako nga ako ang mapahiluna nimo, Kent. Ako ang mopili sa babae nga angay nimong ikauban sa tibuok nimong kinabuhi. Ug si Claire ka na. Dili ko naman mong diktahan kung kinsa kong pagkasawon, kuya. Ako ni kasing-kasing. Busa ako ang magbuot kung kinsa akong pakaslan. Yaw. Laos tas mental. Ah? Kagatawa di agud ngano ka? Nahimut lang ko na gunauna sa mga nahitabo karon. Kusog ka, naglibog ko. Ano ko to naglibog man ka? Kalit mga nagkatrabaho sa kumpanya ni Hans. O ganang maglibog man ka, Ana James? Di ba? Di ba? Di ba? Di mo tanaga na sa Hans ni mo? Pero karon, ikaw na may ang gikuha. Bahala siya kung unsa iyang rason sa pagpatrabaho nako. Ang importante, nga kabahin gihapon ko sa ilang pamilya. O duol ko ni Kent. Ako sagaw. Doon laming ayisa. Pero, nag-chat lang. Ano na budget man? May uyam di sa ayisa gaw. We, kinsa man say uyab anang maid. Secret! Gago. Ngano nagkadahuna naman si Kuya Hans sa pagkontrol sa kinabuhi. Ngano man. Dili mahimo nga siya magbuot sa babae nga akong pakaslan. Si Ayesa. Si Ayesa ang akong gusto. Siya ra. Hoy, Ayesa, nagmata pa ka? Nakatuog naman ko, pero di na sa ko makatuog og balik. Ngayon niya makatinis kawas. O, ba ka makatog? Nagulahon ako sa gisulti ni Kuya Hans. Ha? Nga naman dayon sa yung kisulti. Naglalis na sad mo? Kent, ayaw na lang katog sukol sa imong magkawanggod. Sundan na lang na siya sa iyang tanang gusto. Dili mahimo. O sa dili mahimo. Dili mahimo nga sundon ko ang iyang gusto nga balikan si Claire. Ha? Mao ni gusto ni Sir Hans? Imong balikan si Miga Claire? Oh, ug kana ang dili na ko masunod. Igsoon man mi, pero lain-lain mi kasing-kasing. Dili mahimo nga si Claire ang akong pangasawon. Paminiyoon na ka ni Sir Hans? Oh, ug si Claire ang iyang gusto nga akong pakaslan. Nganong niabot man na siya una, ha? Wa siya pagtagad na ko sukad pa sa una. Dili na ganun siya hapit mo tanaw na ko kay kuno busy sa trabaho.
Dagan siya gibuhat. Sukat sa bata pa mi. Wa jud ko mahinumdum nga makigduwa siya nako. Tungod kay dili siya ganahan ako. Dili ka ni siya gusto nga muhikap ko sa mga duwaan. Dili siya ganahan ako, Ayesa. Lahi siya sa ubang mga maguwang. Siyang klas tao nga dili gusto og manghud. Gusto siya nga solong anak lang jud siya. O, di siya pasabda sa inyong mama. Pirmi siya makasapan sa una, pero dili siya magtagad. Daan pa rin mo sa una nga dili gid suod. Ang amurang ginikanan ang among koneksyon, Ayesa. Si Mama ang among komunikasyon. Kulangin, unsa gud di ay. Dili gani siya gusto mo tan-aw nako. Nya karon, kalit lang nga suguon ko niya nga pakaslan si Claire. Huh, sa man ang utuka, oy. Ngarang dili naman kaganahan ni Miga Claire. Basta lang, basta. Nawa lang ang akong gugma niya sa pagsige niyag buwag nako. Nadawatan ako nga, dili yun kami. Kapila nam day kabawagian ng Claire di ay. Kadaghana, kadaaway, buwag dayon. Mao ba? Lain pa ato ba? Dili pa ka ingon ana sa mong uyab. Wa pa man ko makasuway nga dunay uyab gud. Ha? Wa mo ko'y suod nga lalaki. Ikaw pa. Ako pa? Haola ki. Ikaw pa ang unang lalaki nga na amigo nako nga suod gid kaayo sa akong kasing-kasing. Ay, seryoso lagi kaayo ta ay, dili ko ganahan. Dako na ta, Ayesa. Doon na gyud ay mga panahon nga museryoso ta. Pero bitaw, ikaw nga akong BFF. Ha? Best friend forever. Kana. Kana, mas smile good ka. Singgit og Darnabe. Di ko eh, mauwaw ko. Ngano mauwaw man ka? Kabiin naman. Mao gani. Batuon pa lang ta. Kaysa may makaabot og bato nato ining atong nahimutangan ron uy. Niagot tas rooftop. Unya, pangpangang ubos. Niya magitang duha sa rooftop. Mga wakwak ra magitingali makabati na to kung masinggit ta. Si Kent ang akong gwapong BFF! Best friend forever! Ikaw na sad? Unsa? Ako? Oh, good. Ikaw, sige na. Mao na ning atong pagpanumpa. Ipadungog na to sa langit ang atong mga saad. Sige na. Sige. Si Ayesa ang akong BFF! Og only love forever! Yay! Og karon sa atong kinuptanan. Unsa? Doon na ba gyud ay kinuptanan? Kung unsay naa nimo karon, og kung unsay naa nako. Sige. Kinsa may unang muhatag? Ako. Ako yung unang muhatag. Unsa may akong ihatag, ha? Ay, kibawon ako. Unsa? Anong giubog na nimo yung pugong sa buok? Mo ni akong ihatag nimo. Kent, dawata kining akong pugong sa buhok nga dunay butterfly. Isip timaan sa kong saad nga ako mahimo nimong best friend. Best, alalay forever. Thank you, Ayesa. Kini, dawata kini akong kwintas. Isip timaan sa akong pagmahal nimo. Uy, ha? Akong best friend. Alalay, tigpakatawa, inspirasyon ug uban pa. Best friend forever. Uy, tempa. Ayaw lang na imong kwentas, uy. Ayaw pagliyok. Ayaw pagbuot kung unsa akong ihatag nimo. Mas angayan siya diha si mong liog. Ilisi lang ni Ugma og tag 100. Okay ra ko. Best friend ta ka, Ayesa. Busa, best food ang akong ihatag nimo. Uy, mahadlok mas kumusul og ini. Ayaw na nagubuha, maunit imaan kung unsa tayo kakapinangga. Sorry, Kent. Dili na ko madawat ka ng imong kwintas. Kara, seryoso ko sa gibati para nimo. Higala lang ta ka, Kent. Dili ko makahimo og sulob sa mga butang nga imong giampingan. Kara. O gawas pa, gibauran ko ni Kuya Hans nimo nga dili mo dawat og mga regalo gikan nimo. Ay, pastilan. Unsaon na lang kun mawagtang ni. Okay ra. Basta wala nimo tuyo agubok. Okay ra ka nang akong pugong? Oo. Ug tungod kay pugong sa buhok man nga dunay butterfly ang imong gihatag nako. Magpataas na ko sa buhok. Unsa? I love you.
Unsa? Best friend. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!